Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Pit ko makadas magda. Naugbay, Unsa? di ko makig-away nimo. Pero gawas lang diha sa auto. Kay doon na tay sabutan. Ayaw ka hadlaw. Gawas na diha. Kuan kining isuti lang imong tuyo kay nagdali ko bay. Nagdali ka? Asa mo ka paingon? Nganunuta naman ka? Pulis ka? Paitan mo. Di lagi ko gusto makig-away nimo. Laba pa kung di ko gusto gubot bay. Nganong di na malag ka mo gawas. Aron magkasabot ang duha. Bay, mahimo masad nga magsabot nga nakakadiha og di sa gusto sa pangkwart kung auto na ko. Sama. Bida nimo, bida ko nimo. Kuan bay, kanang nagdali ko bay. Igo ra ba kung gisugo ra ba? Boy ka na. Ha? Ako, boy! Di ay! Unsa ba di ka? Driver! Asa ka paingon? Sa ilang nubi? Ansa man? Managna na di ka, bay? Ha? Moto ko sa ila. Kaya doon ako'y hatod para niya. Okay. Di good ka mo gawas, ha? Di lagi. Kaya tingalig, kasabaan ko sa kong amo. Kisa may amo nimo. O nga no, tana man ka. Espiya ka? Ha? Ida ba yan nimo, eh? Imo gitingaling sukdo na nga kung pasensya no, ha? Wa lagi. Di lang ko gusto nga kasapang ko sa kong amo. Kinsay amo nimo? Katuntumboy? Secret. Okay. Kana ba? Bye. Kasabot na yung kasabot. Muhangyo lang ko. Kini. Ihatag lang ni palihog ni Nobi. Oh? Yatag na ba ka? Oh, ihatag lang niya. Sige. May problema. Bebe. Wa man kaya na ibong ba? Diabag ka? Oh. Bumba. Ihatag yun na niya, ha? Niya, wani pakapin? Sa'yo pagkapin? Akong gubo, gusto ka? Suko ka? Ay, kuha na ng subreo, kuha na yung sukom na ikam. Anong mga ayo pa magkakapakapin, ha? Botag na ikaw, basi na yung maanad ko. Bitaw. Joke na to ako, joke ra. Pero kung mo tinodon, sige, may kayo. Anya, okay, adto na ko, ha? Kirit lang, kirit. Adto lagi ko, kaya nagdali ko. Hoy! Hoy! Ano ba ito, hanay? Mayon mahatag yun niya nga akong suhat para ni Nobi. Nobi, wa naman di ay kay fresh milk. Wa na ma? Ang unsa man mamalita sa mall, doon na may baligya nga fresh milk didto. Nindot gid unta tong presko gid ma. Katugong dani Chukoy. Kano sa man kamo ani si Chukoy uy? May sakyanan nga may abot day. Tingali si Chukoy na ron. May honong ang sakyanan. Si Chukoy na gid ron. May abot na yun si Santa Claus. Sakto gyud ka Chukoy. Santa Claus ka gid para nako kay nahurot na gyud ang akong fresh milk. Daan palagi ko. Pero ay kablak ka. Kay gidat na nagkag 5 ka botelya nga fresh milk. Maogi paghurot ra ba sa iyang fresh milk, Chukoy? Santa Claus kag yung tinod-an. Kadyata, kaya ako nang ipahamuta mga dano kong preskong fruits. Ingon man, fresh milk ka. Diin ka man ni Chukoy. Sa gamay namang farm, good. Gamay ra nga farm. Kadako na kog utang nimo Chukoy uy. Pila man ning tanan? Lain na sa ninyo eh. Ay, ato na ko eh. Di na kong balik din eh.
Chukoy baya, di man makomedyahan. bitaw, bitaw. Ah, husutod. Nada ay pakapin. Oh, nara. Usay pagkapin, Chukoy. Nara, nara. Oh. Ihatag mo ni atong maldito. Ako kunong kaning ihatag ni Nobi. Di ko madawat, ana, uy. Ibalik na niya. Imo ni pabalik atong maldito. Ah, di ko eh. Kalitan pala kong sukbag ato. Ah, di ko makabalik din eh. Bitaw anak, tipigin na lang ng suwat. Kay bao baya ka sa batasan ni atong Jack. Nganong nagkita man sa mo, Chukoy? Ay, iya mo kong giatngan. Hapit man gaya na ako madasmagi gani. Kay mikalit siya alis akong agyanan. Mayon tatong nadasmag kantong tawana, uy. Uy, ayaw sa anak. Si Chukoy mo ay maalaot. Sakto juga na nataling. Ano bi? Basahan na lang ng suwat, oy! Ay, gikapoy na lang kong inatang itong hinabtanon na. Gusto lang ko na kong masayran kung iya bang nahatag ang suwat at ni Nubi. Ingon ini day ang mahigugma. Karon pa gumubati ini. Sige lang. Magkita ragapin mo ini atong hilabtanon. At least, nahatag ko niya ang akong suwat. Hinaot nga nabasa ni Nubi ang akong suwat. Unsaon ko maning suwat ni Jack, uy. Basaha. Dili ni importante na ako, ma. Akit sa may importante. Katunggingan lan og kinsa ganito'y nga atong amahan sa bata. Si Ronel. Abtik ay nakatubag ay. Mama sad, uy. Nak, ako pa nimo. Imong basahon ang suwat. Unya, pagkahuman, sunuga. Og ayaw na pagdawat og laing suwat, gikan niya. Nagabian ka manggod og paulit, Chukoy. Imo kong gi-check up, ma'am. Oh, nayabag ka? Gano ko tao check upon ka man ako? Unsa man importante ka sa kong kinabuhi? Joke na to. Saan mo ni si mamo eh. Daghan mong good ka nang gisugo si boss na ko, ma'am. Maong nadugay ko pagbalik din eh. Gusto mo, ma? Doon na kayo isugo na ko. Wa. Nabala ka lang kung unsay nahitabo sa auto. Ang auto ra medyo imong ginauna, ma'am eh. Ang driver na ma'am, ha? Hilom diha. Sige, ma'am. Matuog na ko, mama. Unsa man? Manakaday kaon. Ay, sus, salamat taon, ma'am. Nagunauna pa day ka na ko, ma'am. Manataon, ma'am. Di dyo ko pagutom mo eh. Labi na yun og kanang di ko magpagutom karon kay naghuna-huna day ka na ko, ma'am. Magbitik pa kasi mong otot, Chukoy. Ma'am! Ma'am! Ay, taon sa ma'am. Wa di kalibutan sa akong lakaw. Bisan nun saon pa sa pagpatuo ni Jack na ako. Nga doon na siya pagbati na rin ako. Mapakyas lang siya. Mayon tag si Ronel pa siya. No. Dili ko magpalapi kantong ni Ronel. Wa siya may kugman ako. Ako lang hinuong basahon ang suwat. Dearest Nobi. Mura kong mibalik sa karaang higayon nga maghatod-hatod pagsuwat ni mo. Pero, wa ko'y laing paagi. Aron mahibaw ka nga sobra ang pagpakabuang ko ni mo. Honestly, no, di beti ang sakit karon nga akong gibati. Sobrang pagpangigi ang nagpaswabi ron sa akong balatian. Nagpasaka mo tungod kay bilaba ni mama ni mo. Pero, wa pagit ko'y daot ang buhato ni mo o ni mama ni mo.
dako kong respeto niya. Tungod kay inahan siya sa bugtong binuhat nga mo'y nakapapitik sa akong kasing-kasing. Novi, hatagi ko higayon. Bisag mauna lang ni katapusang higayon nga makaabot ko nimo. Nga ikaw gyud ang gusto kong ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Bisag mo tuo pa ko nimo, Jack. Wa ka na'y mahimo. Bisan ka ni ang tinud-anay nga gipitik sa akong kasing-kasing. Dili ko na mahimo nga tagan og kagawasan. Kay ako mismo nabilanggo sa usa ka relasyon nga ambot. Madawat ba ni sa langit? Ay, kadok ka. Ay, ang ako cellphone. Uy, hala si boss. Boss! Hinaya ng tingog mo. Tingali madunggan na sa kanimama. Oo din, no? Sige, rabanig duda na ko, boss. Muna inungdan nga magbantay gyud ka. Ya, kumusta naman si Novi? Going strong pagyapon, boss. Nangutanag pila yang bayranan kay perti mang lipaya nga gidad-an ako breast milk. 5 jud ka botilya. Timing kay sa pag-adto nako, nahurot na day ang iyang fresh milk. Good job, Jokes. Ang kining boss, di ka makadako sa bata ang kanunay niyang pag-inom og breast milk, boss. Tingalig maglison niya siya utong. Tinuod ba gyud nga mabdos siya, Jokes? Ha? Ang anong nakugang mo ka? Kuan man good, wasag ko nakita ang kalainan sa iyang panglawas da. Pero tingali sunod buwan, doon na ko yung makita ang kalainan. Pero ang iya manggong inahan, boss, mo lagi misulti nga mabdos si Nube. Ay, sabi na lang. Basta ayaw ba yung gyud sultis, mama, ha? May tungod sa gipabantay ko nimo. Ayaw gyud una siya tugani. Nga hapit na siya makabaton og apo. Ayaw ka blaka na, boss. Pero, boss, doon na lagi sa mukan kay boss. Kinsa? Kato lagi giganlan og Jack. Naliman ka, boss. Hapit yun na ako siya. Madas magiyo eh. Kay mikalit may siyag dagan niya. Gialihan ang auto. Gusto mo niya tuyo? Kay di man kuno siya makasaka sa ilang nubi. May gimo siyang suwat. O ako pa'y gimong bearer. Gusto? Hmm. Ngayon mo sa gidawat? Ako lang gidawat eh. Lubaon pa noon ko niya. May kamatay na ako. Likay na niya tong Jack, ha? Ayaw na pagdawat bisag unsa gikan niya. Unyag, mambugos, boss. Padagan ang auto. Nya, madasmagan ako, boss. Dasmagi! Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!